The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong ug alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga igsoon nga mga Kristohanon, atong mga subscribers, especially atong mga viewers, followers, o kaninyo mga bago pa, welcome very warmly kaninyo. Hinaot nga ikaw makapupo og dugang mga kamaturan nining atong pagtuon adlaw-adlaw sa balang pulong sa Dios. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kining atong gipahimuslan. Okay. Sa wailangan atong andamon, atong tagsa-tagsa ka kalag, ikaw nga magtutuo, you know what to do. So you can be filled by God the Holy Spirit, and for you unbeliever, it is putting your faith on the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Tuuhi siya nga imong manluluwas. Mao ka na ang mando o hagit o pag-awhag kanimo. Diya sa mga buhat 16:31 nga nakanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Atong sugdan sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kagahapon atong gihisgutan ang punto nga gikinahanglan ang atong pagkat-on sa doktrina sa dili pa kita mohuna-huna og doktrina. We have to learn doctrine before thinking doctrine. Ug unsa toy atong definition sa Christian way of life, ato na sang balikon hangtod nga masilsil na yun na nimo sa imong limpatakan. The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Sa ato pa kining maong matang sa paagis pagkinabuhi nga Kristohanon, dili kini kasagaran nga paagis pagkinabuhi. Ug tungod kay dili man kasagaran, kini nang ginahanglan usab ug dili kasagarang paagi sa pagtuman. Ug kini nga atong ginabuhat usahay, ang kalibutan maingon sila, grabiha pod ang inyong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Yes. Adlaw-adlaw ta magatuon. Sama sa atong pagpakaon sa atong lawas. Di ba mo kaon tag luto? Aron mo ligo ni atong lawas? Adlaw-adlaw rabat mo kaon. Gani makatulo sa kadlaw. Napay mga snacks. You see? So, ang atong kalag mas mahinungdanon pa. Labihan guys pagkamanungdanon kaysa atong lawas. Kini atong lawas, madugta, ibilin, nining kalibutan na. Apa na atong kalag, magakinabuhi, kini hangtod sa kahangturan. Either, adto ka ba magpuyo, kanabang imong kalag, mupuyo dito sa langit, o dito sa impyerno. Duha ramay kadangpan o dangatan. You see? There are only two destinies sa atong kalag. Either heaven or hell. O na nga, samtang buhi pa ta, nagaginawa pa ta, atong pahimuslan ang grasya sa Dios. Kini nga itong ginabuhat, adlaw-adlaw, grasya ra ba ni?
unsa may atong magsabot og grasya. Kay makatawa man ta sa uban kay ang ilang pagunahon na grasya kanala silang manugab sila. No dahil sila yung grasya sa Dios apan mas lawom pa gyud ang buot ipasabot sa pulong nga grasya. Mao kini ang pulisa lagda sa Dios. Kay ang Satanas dautan man, evil. So mao kini atong gisunod ang lagda sa Dios, grasya. Ang grasya God, dili ta ngayan. You see, we do not deserve, we do not work for it, we do not earn it. Dili kita takos gani kitang itambog sa impyerno. Apan dili na ikaw nga Kristohano na, dili ka naman itambog dito. Dili ka naman moadto sa impyerno. Kay gilukat ka naman sa bililhong dugo ni Ginoong Jesucristo samtang siya namatay dito sa cross. Paglukat sa imong mga sala nga labis ka na kung utang. Kaya sa imong ibayad, di man ta makabayad sa atong utang nga sala. Si Ginoong Jesucristo mo ay mibayad. So mo ka na, balik ta sa atong gihisgutan nga Kristohanong paagis pagkinabuhi. Dili kasagaran. Mo nang kalibutan, may bawon sila nga nagtuon ta adlaw-adlaw. Moingon sila, grabe. Di ba mo kahutdan sa pulong sa Dios? Di na ba? Huwag pagkahuman. Gani ang pulong sa Dios nag-ingon nga bisan pagtapuon ng tibuok kalibutan, dili pa paigo ang pagtuon, matunan nimo ang pulo sa Dios. Nakita nimo? It's unending, samtang buhi patan ning atong lawas. Now, part of this kind of life, mo kining katakos sa pagkinabuhi. Katakos ba? Capacity to live a life pleasing to God. Unsaon man. Pinagi sa atong pagtuman niining maong Kristohanong paagis pagkinabuhi. Pinagi sa atong pagpuyo diha sa gahom sa Dios, power sphere nga gitawag og operational divine na sphere, protocol plan of God, daghan kinig ngalan. Okay? Aron kita makatuman nining protocol nga plano sa Dios. Mao na nga karong panahon na labihas ka baga, labihang bagang duot sa katawan. Apil na kani mga magtutuo nga way doktrina. Wa gyud sila'y kanang inunta kahibalo, wa gyud sila'y alamag. May tungod ni ining akong gisgutan nga katako sa pagkinabuhi. Nibo ka nga no? Tungod kay kining mga tawhana, of course, daghan man gyud nga biktima niini tungod sa influensya sama sa internet, sa YouTube, sa social media, Instagram, Facebook, etc., etc. Kay kini kung maong media, unsa may empasiya niini? What is the emphasis? It's you yourself and people. See? It is me, mine, I, myself. O kung mao manggaling kini, then you for sure will never be able to have capacity for life. Mao na nga, intunghan na ng selfie. Self. Kaugalingon ra yun. Kaya binimo, daghan nga mga hinungdan nganong muatubang tag mga personal nga mga problema. Okay? Most causes of personal problems is ang atong pagbuhat og dautan, sayop nga mga desisyon. Gusto? Yes. Most causes of personal problems is our making bad and wrong decisions.
Now, the only way to avoid making bad and wrong decisions, unsa man, ibaw kung unsa, ikaw ang magtutuo, pangutanon ta ka, unsa may paagi nga makalikay ka o mapanalipdan nimo ang kanang himo o mga dautan, ngilad o hugaw ba ron yung mga desisyon sa mong kinabuhi. Unsa man ang paagi. Magtutuo ka man. You should know. It is to learn the truth. Pagtuon sa kamatuoran nga gitawag sa in English og Bible doctrine. And eventually, sa ibong pagpadayon niini, pagtuon niini, pagkatuon niini, pagtuo, paggamit niini sa mong kinabuhi, makakabuot ka sa ang nga gitawag nato og katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Pagkanindot gyud ug makabuot na nato ka ng capacity for life. Na kay katakos. Bisa kung sa pang matang sa panginabuhi. Okay lang nimo. Wag yoy inunta maka diskurahi baro nimo dili. You have the capacity for life. Di man nga ikaw bag-o nang binuhat, you are now a new creature. Matod pa 2 Corintios 5:17. Ingon nga bag-ong binuhat. Doon na kay bag-ong panghuna-huna. You now have a new mental attitude. Bag-ong nga mga viewpoints. Divine na. Diyos no na nga mga panghuna-huna. Bag-o nang paagis pagkinabuhi. In short, bag-ong kinabuhi. New life. Namaw ka na ang paagi nga ikaw born again. Sahi naman ning yagaan na ning pulo nga born again. You see? Born again person, bag-ong tao, bag-ong binuhat. Ang imong pagtuo, kanang imong pagtuo, bahin magula si imong kalag. Imong pagtuo, maugman ka na pinagi sa imong pagsunod niya Roma 10:17 nga kanayon. Ay imong pagtuo, mudangat diha kanimo pinagi sa imong pagdungog. Pagdungog sa pulong sa Dios. You see? Balik tas being born again. Unsa man gyud pagpakatao pag-usap. Grasya kini nga paagi. You see? Being born again is a grace process. Dili ta takos, dili ta angayan. We don't deserve it. We don't work for it. And we do not earn it. Mabitaw ng nga akong amigo nga pastor, iyan nga himuan o acronym kining pulong nga grasya. Hisgot na grasya. Ang G kunuha, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. Ang E, extended for all eternity. So wala, kung malikon. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, sa diha nga ang tao, mahimong magtutuo. Kano sa siya mahimong magtutuo? Sa diha nga makadungog siya may balitan sa kaluwasan o iyang gamiton ng iyang kabubuton pag yes, mutuo ko na, mudawat ko niya. He becomes a believer. Nahimo siyang magtutuo, nahimo siyang luwas, nahimo siyang bagong binuhat. Okay? Diha, mutikang siya, ngadto, musod na siya sa kanang gitawag nito sa English, full-scale battle ng espiritualon nga gubat. Nawato naman nagisgutan sa uban nga mga session sa atong Bible study. So,
when a person becomes a believer, he immediately steps into a full-scale battle. He is engaged in full-scale battle. Mao lagi nga ang pagkakristohanon, gitandi ta og mga sundalo. Kaya na'y gubat atong atubangon. Inumdumi nga doon na tayo tulo ka mga dagkong mga kaaway ingon nga mga magtotoo. Tulo. Na kung bago ka pa, maupay mong pagkadungong ini, unsa man ning tulo ni mong kakaaway. Espirituhanon niya, dili ni tawhanon. Ang kalibutan, ang tanang mga sistema ni ba? Ikaduha, ang yawa, nga kanhi Lucifer, Satanas na kana siya ron. Ikatulo, ang imong unod. Ang imong unod nga gitawag na og old sin nature sa in English. Flesh, unod. So, mga espirituhano ni silang tanan kining tulo. Unsa may imong ikaasdang nila kung wa kay hinagiban? How do you confront this mga spiritual kaning kaaway nimo? Wala. Kung wa kay doktrina, wala. Casualty lang yung ka. Mao inungdan nga kitang mga magtutuo gimanduan sa pulong sa Dios. Kinahanglan ta magatuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Consistently, manabalik-balik na to ni. Consistently, persistently, regularly. Meaning, daily basis. Adlaw-adlaw, ano? Tungod kay kining full-scale battle nga itong wisgutan, atong giasdang. Dili lang kini kay adlaw-adlaw, kundili gutlo por gutlo, moment by moment basis. Yes. Di lang amgo nagatubang tani ini away. Now, mana Roma 12:2 ang sige sulti. Be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of your mind. Na, adlaw-adlaw sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, nag-renew. Atong ginabag-o ang atong panguna-una. Just imagine. Kaya kini kung atong una-una na puno mga dauntan, mga ngilan, mga laway baron, unsan mga kalibutan noon ragyot. Pulihan ni. Mo nang be not conformed to the pattern of the pattern man sa kalibutan. Kinahanglan bag-uhon ng atong una-una. Now, sa diha nga kita mo kapadayon sa atong gitawag na ito espiritual ng pagbuylo, spiritual momentum. Eventually, we will learn God's will. Unsa man ning tulo ka nagunang kabubuton sa Dios, na gitawag sa in English na sila viewpoint will. Ikaduha, operational will. Ikatulo, geographical will. Unsa man ning viewpoint will? Viewpoint, pangunahuna. So kini nagatubag sa pangutana, unsa may buot sa Dios nga kung huna-hunaon. Na mo na viewpoint will. So, buot sa Diyos nga pangunahuna kasi ang pulong. Nang sa man mo pangunahuna siyang pulong nga mo pagkaialamag, siyang pulong kay di man kamugtuon, di man wa man kay pagtagad. Ikaduha, operational. Now, kini nagatubag po ni sa pangutana unsa may buot sa Diyos nga kung buhaton. Na, buhata. Ang mga mayong binuhatan nga sumala sa pulong sa Diyos. Sigon sa imong nakatunan nga kamatuoran. Operational na. Ang ikatulo, geographical. Okay. Mutubag ni sa pangutana, where does God want me to be? Asa may buot sa Diyos nga adto ko. You see? Muna, niya kakaroon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos.
That's your geographical. Ug asa ka paantuan sa Dios, nasayon ka. Because His Word will lead you. Pinagi sa balaang Espiritu Santo. So, ang mental attitude sa usa ka magtotoo is spiritually developed. He knows how to be in the right place at the right time with the right attitude. Ito akong iyon mo di padugay Operation PTA. So, sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw, kita mahimo ng objective. Yung sabot pasabot. We will look at the message na. Dili na ang messenger. Okay? Kaya kung moray mo tutukan ang mensahero, subjective ka na. You see? To be objective, tutuki ang mensahe. Sabot ka? So, kanang mao magtutuo gradually becomes humble. Magmapausano na siya. Kaya nagabarog na siya sa doktrina o prinsipyo nga doktrina. The way up is the way down. And become strong sa iyang pagbarog ni ining prinsipyo nga nagkanayon. God promotes the humble but demotes the proud. Na, apan, ingon nga magtutuo, ang Diyos na kumando kanimo magtutuo. To trust in Him. Ayaw kalimti itong Proverbio 3:5 nga to sa 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na. Okay. So, as a review, minumdum pa pagkasa, 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios, 7 declared wills. Okay. As a review, nag-unag yun ini. It is God's declared will. Iya yun ang ibutyag nga kabubuton nga ang tanan matao pag-usab. That all members of the human race, all unta, anong unta man, tungod kaya may kabubuton. Di mga may pugos ni. So 7 declared wills that God wills that all will be born again. Unya ikaduha, that all born again be sanctified, mabalaan. Pinagi silang pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Ikatulo, it is God's declared will nga ang mga born again believers kontrolahon sa Espiritu Santo. Be filled by the Spirit and controlled by the Holy Spirit. Ikaupat, that they give thanks on everything. Ikawalo, trust in the Lord. Ikaunom, nga ang mga born again believers will suffer. May duha ka klaseng suffering. Suffering for blessing ug suffering for discipline. And then, ikapito nga declared will sa Dios, that all believers be productive. Doon ay duha ka klase pong production. Human good o divine good. Himbaw naman ka sa human good. Unsay definition, anything and everything a believer does outside of the plan of God, human good na. But, on the other hand, ang divine good is anything and everything a believer does inside the protocol plan of God. Huwag ayaw sa yung kalimti katong atong gitunan nga ang Diyos na siya ay 7,000 ka mga saad ngadtos matag magtutuo. Yes, 7,000. Pangutana, pila naman ka mga saad sa Diyos have you ever learned so far? Pangutana ay mong kaugalingon. E kung wala kay pagtuon sa pulong sa Diyos, wala pa kay na katunan nga saad sa Diyos. So, every believer, by the way, kinahanglan
iyang i-master kining maong prinsipyo. Ang kapaspason sa imong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa imong pagkalimot. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Colossians 3:10 sa gingon diha, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, ang ngayan kita nga magasulob na sa pagkabag-ong kinaiya. Nga naman, kay bag-o na tang binuhat. Mo na, mando na sa Diyos. Apan, sa ako nang ginibalik-balik na gini, it is always a matter of choice. Imo rin yung pagpili. Now, sama rin ko na mangutana ko nimo, how does one be saved? Saan man pagkaluwa sa tao? A matter of choice. How does a believer become spiritual and then become spiritually mature? A matter of choice. Gihapon. Naragyo siyang pagpili. Mao na ang issue din mo ang imong kabubuton, volition. Gusto? Sa laing hisgutan usap. Unsa may butas sa but nining pulong nga amen. Hebrehanon kining pulong. Kini na kanayon o nagpasabot og ako nagatuo. I believe. I truly believe. Buot pasabot, imong gituuhan ang unsay imong nadungog sa gitudlo sa pulong sa Dios. You see? Imong gituuhan. O sa imong pagtuo ni, then you metabolize. I mean, God the Holy Spirit metabolizes it once nga imong gituuhan. Kaya kanto gnosis doctrine pa man. Karon nahimo ng ipinosis. Kaya gibalhin naman sa Espiritu Santo diha sa imong kalag. Now, by the way, diha sa Colossians 3, 8-17, kini naghisgot bahin og pagbuhat sa mga butang ngadto alang sa Dios, doing things as unto the Lord, especially diha sa versikulo 17. Now, so gaingon ka ng versikulo 17, therefore if anyone is in Christ, he is in new creation. The old has gone, the new has come. You are now in union with Christ. Nadugtong ka na. Naiusa ka na kang Kristo. Hangtod sa kahangturan. 2 Corinto 5:17-21. So, Colossians 3:10, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its Creator. Namuta na raw ko ni mo, hay maning atong huna-huna. Kining atong kalag. Kining atong kasing-kasing, hay mani. Tubag, they are in our mentality. Niya sa atong huna-huna. Ato ipadayon kiniugma, musa, tingali doon na tayo bag-ulisap nga. Pagtulunan, ugma. Kaya mura dinhin na to human ang atong pagtuon ining Colossians 3:2. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat nining grasya. Hinawag nga kini mutuhok ngayon sa among kalag, sa among galaman, kung among magamit sa mga adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.